DYCM 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bugo, alas 6 en punto.
kumusta ug maayong gabi kaninyong tanan? Kamo nagapamati niining programa sa kahanginan, Jesus is our hope. Gipasagdahan kini sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist. Gituyo pagmugma aron kita mahatagan sa insakto ug kumpleto nga kasayuran mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kanang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Barilibi? Okay, magampo tayo regala. Amahin mo nas kita sa mga langit nining kagabion o Dios, nagpasalamat kami nga hangtod nining mga higayuna, ikaw nagapakiguban ka namo. Among gipangayo karong gabiyona nga samtang kami magapamati ug magtuon sa imong mga balaan nga pulong. Hinaot po o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa ka namo aron maablihan amo nahuna og kasing-kasing aron among masabtan ang pulong sa kamaturan nga magahatod kini kanamong tanan paingon diha kanimo. Panalangin matag usa namo karong gabiyona kining tanan among gitugyan gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Mayong gabi kanatong tanan o welcome sa atong programa dinis kahanginan sa Jesus is our hope, no? Onya nining takna karon sa kagabion, ayaw lang og katingala nga kita sa gihapon ang nag-intro kay si Brother John, medyo nadilatar siguro, ato lang pabot-aboton og kadali onya ato mong i-welcome usab sa gihapon sa atong programa dinhi sa kahanginan. Sulod sa usa ka oras og takna nga tulumanon. So nung hinaot mi nga naa mo karon sa mayong kahimtang diha sa tagsa-tagsa ka panimalay samtang kamo nagapamati nini nga tong programa dinhi sa kahanginan karon. Onya siguro sa dili pa nato padayunan sa unahan, ako sang ihatag ang panahon kang Barleby basin do na sa mga text messages nga pagabasahon. Barleby? Okay, daghang salamat Brother Joel. So atong gina-welcome ang tanan nga naminaw karon kutob sa nabot sa ato nga broadcast karong gabihona sa Jesus is our hope. Ato sang gina-welcome ang atong tanan nga mga viewers. Welcome kamo sa ato nga Facebook live o manghinaot ni higala nga karong gabihona dunay mga participation nga gikan ninyo nga among ma-receive dinino kung naamoy mga greetings there, i-text or i-send ninyo pinagi sa atong Facebook Live or pwede mo salmot higala sa atong discussion karon na amoy mga dugang tubag sa pangutana ato nang gina-welcome dinhi sa atong tulumanon. Okay na itong basahon nga mga mensahe nga midangat dinhi. Mayong gabi ninyong tanan mga brad. Tinuod ba nga ang balaang basahon pangkuhaon og sunugon kay maoy hinungdan nga mag-away ang matag pundok sa pagtuo si Buyaks ne nagisgot balaang basahon tingali ang balaang Biblia gipasabot niya. Maabot pa yun ang panahon na gitawag og persecution, no? Nga gani maabot ng panahon nga nganang panahon na nga ang tao uhaw nos pulong sa Ginoo pero wala nay pulong sa Ginoo nga mabasa o niya sa mga katawhan. Gikan ni ka Brother Buyaks. Ato pa ning basahon ng uban. Good evening ninyo Brad. Great lang ni Grace og ni Joy Pardilio og sayang papa og mga manghod Pardilio family. Okay, salamat sa mga Pardilio family. Niya say gikan sa Lower Kagkagan. Ganihaning buntag ato ning pagbasa ng mga messages kining buntag. Good day mga brad, ako lang i-greet ang naminaw karon dire ang naabot sa akong palanog Gonzales family, Lucero family og Barrientos family og sa tanan nilang naabot sa palanog. Salamat Tato ni. Salamat kayo Brother Tato nga lanog-lanog gina imong sound system. So ako din pasalamatan si Brother Mudang Flores. Thank you kay Brother Mudang sa load no nga imong gisend. Okay po ito basahon. Good evening Brad. Unsa may nakalipong sa uban. Unsa may nakalipong
lipong yung term yan nakalipong sa uban nga specific man ang isda nga dili ipakaon o ang maninap nga karne nga dili ipakaon. Tinood na, no? Sa Biblia, na isda na specific nga dili ipakaon. Ang dili ipakaon katong walay kapay o walay himbes. Sa mga mananapod, ang kanturang mananap nga dunay nagapangusap og pikas ang ilang kuko, maray pwedeng kaunon. Ang dili na ipakaon kay gitawon sa Biblia nga mahugaw kini alang kaninyo. Okay, nipatong tanan mayong buntag, grabe naman ng pastura. Yan yung kanang reaksyon sa katong pastor nga nag-text ng buntag. Yung sabi nga, grabe naman ng pastura. Kung wala pa jud siya kasabot nga kamaayo atong pagpasabot gikan ni sa ibabaw sa libho. Salamat mo sa taga ibabaw sa libho. May patuntanan, hay kuya, great sa akong nanay Lita Arcelias og tatay nini Arcelias gikan ni John Ray Arcelias sa Anunang Norte, Sitio Morillo, Purok Saging. Kino, mayong gabi nila sa mga Arcelias family diya sa Purok Saging sa Anunang Norte. Okay, hi kuya, great ko ni nanay mo gihapon gikan gyapon tos Purok Saging kaduha gisan ni sa atong tulumanon. Okay, Brad, salamat dalaygon ang Dios. Dili man karat sa akong radio. Gani ako ng buntag, gado na inong nakarat, no? Si Brother Vic, pero ni ay si Sister Pide, inong siya din nga, dili man karat sa ako radio. Tinaw man, ka Brad, si Vic Rana, kang Vic Rana nga radio, pwede lipaw pa ni. Okay. Na Brother Vic, basi ang imo ratong radio mo'y nakarat kay ang kalabanan rin naminaw, dili man karat, no? Okay. Mayong buntag unsa man nga reliyon. Okay, ato rin naisgutan ka ganiya. Napag atong basahon, Brad, good evening. Okay ra nga magsimba o niya o magsigig, pangutana lain ang tala ni magsimba ko niya masigkaw baboy. Sige lang, atangi lang higala ang tubag ko niya sa imong pangutana. So akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, salamat Brother Elwin. Mahigala, welcome sa ating programa. Sorry, na-late yung ko kay tunggod-manggod nga sobra kakumpiyansa nga na-atul po nga dunay nanawag sa ato gikan sa urmok. Unya, nakumpiyansa na lang ko kay sige balik-balik ang tawag kay brown out na lagi. Igo na kong namatikda na siga na mo dahil dadali pagdagan dire kay diri naman kudaan sa bagon. So, na-late yung ko ngayon. Okay, ato niya sabi pa tamo adtos unahan salamat dai ni Brother Modan Flores nga naghatag sa atong load. Brother Modan, salamat gyud kay aning load Brother Modan. No, dili ni mahimong sayang gyud. Okay, ato niya salamat sa load nga inyong gihatag 100 pesos Brother Modan. Wala ato niya basahon ni. Sir, nangusta lang ko sa ilang papa ug mama sir nga kanunay magyudsad ni sila nga magsunod sa inyong programa. Kami dili ni makadali-dali manggod sa ila sa cellphone kay hanaponon man ang signal dito sa ilaha. Salamat sa inyong pagbasa sir. Okay, salamat po nga wa manipap nga ani dinhi, no? Okay, ato pa ning kuan, ato pa ning basahon ni. Okay, mukatol na po ang utok ni Estrira. Wala man gani siya kandaog sa debate. Wagi kami kang Mother Lia Nunez, no? Sige lang ka pamahit kung anak sige lang ka pamahit sa akong anak kong John. Wala man gani ka kandaog sa pagdebate niyo huna-huna. Sige ka pamahit na wala man gani maoy simbahan ang inyo pakauaw ka lang sa imong pagkapastor, hahaha. Agikan gapon ni kang
Mother Lia Munis. Well, patay basahan, good AM, texter, big specific na ang karne nga ipakaon o dili. Ipakaon, agikan ni kang Sir Carlos Montilla, imutong sangay, Sir Carlos Estrella lang to. Kanini ang ikaw, Carlos Montilla. Okay, Pastor, sama ka sa driver. Pero tarong nga lang palihog yung pag-drive nga dili mo sa bungay pa doon. Kay ka na ilo mga membro, maon ng ilo pasahero. But remember, ng mga kalag na ilo di pasalaan, basig paninglan ka sa dugo, sa mga dugoan ng mga tawanaa sa panahon sa paghukom. Agi ka ni sa ilan ni Brother Junjun, illustration of Sister Aljin, has kinatarkan. Patay basahon. Good PM, good AM, Pastor, itugyan ko na sa Ginoo. Mga tayong naglutos na ako o ako kasimba. Pagdaig sa pagpahinuot, paghatag ikapulo. How ang ako kinabuhi, way simba. Kaniadto, midnight prayer na mo, alas 8 hangtod sa alas 12 gabi. Nagikan ikang, gikan ni sa Bananggoron nagbuon again ni si kinini ang si Brother Justin, no? Murag buon again siya. Sige lang Brother Justin. Paningkamot lang sa inyong pagpangalagad, makasubay ka sa insaktong dalan sa pag-alagad sa Ginoo. Wala ba pa basahon sa si Kapaglaom Sadrak Sumrio na asab lagi na siya'y muragrak o muralagrak pero di gidrak, no? Gikan ni kang Brother Elmer diha sa Takop, maayong gabi ini diha Brother Elmer. Namina ni karon Brad John si Elmer Lacernanis Takop. Okay, dengan salamat yung pagpaminaw Brother Elmer Lacerna. Patay basahon, Sir, maayo gid nga pagpahimutang sa pagpasabot ninyo sa tubag anang pangutana. O naay di kasabot ana, wa na mahamutang ang utok ana. Gikan ning register, salamat sa inyong pagbasa. Okay, dili na lang nako ni Ligala dili na lang nako ano pay ato ra ganing ayong gabi ninyong tulo diha parilibi para John parilimi nindot na nga pangutana pero wala man ibili ang pagkaon sa mikatugot nga karne. Ang pagkaon sa mga utanon para na lang na sa taas-taas ang lagway ato mga kinabuhi kaysa kasagaran sa hingaon og mga karne medyo bubo-bubo ra ang lumpag sa kinabuhi. Pero ang hingaon og utan na apoy taas-taas og kinabuhi pero na apoy dali mamatay. Ang pagkaon og karne o magkaon og utanon sa pagkakaroon pareho ra jud mamatay. Ang mukaon mamatay, ang dili mukaon mamatay ra. Gihapon labi na jud og ma-COVID. Gikan ni kang parinini hinignin. Thank you so much sa inyong contribution po. Okay, bahin ana sir ang kanigong mga doktrinaha na ang maluwas ang magkaon ra og utanon, mga punggok-punggok muna o mga kabuot na magbasa og Biblia. Wa man na untay compulsion, mukaon silang utanon. Ang compulsion ana kung ang wa nagpractice og video, inyo nilang di maluwas kay sila ang maluwas. Tanga nga naman gud pa mga tawhana sir. Salamat sa inyong pagbasa sir. Okay, mga kaigsuonan, ato naning distansyahan siguro ipalihog usa go og tan-aw dinha pastor sa ato nga monitor og diinis ato mga pangalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John. Sa gihapon ng gabi sa itong mga higala mga kaigsuonan, dinhi karon sa ato ang screen ato sa gihapon ng i-welcome mga itong mga viewers nga nagsunod sa itong programa karon. Diya karon sila si SD Adventist Mambahaw, ang ilang message listening from Mambahaw. Maayong gabi niyo diya sa Mambahaw no. Welcome sa itong programa. Diya sab si Ronaldo Bragat, ang iyang message good aims mga brad duha. Ay sana yung
sumpay siyang message di man ko kabasa ani iamo or iyamo basta kay mao na niya diya sab si Barry Will tumakas sa Iloilo ang iyong gisent I'm listening salamat Barry Will no niya diya sab si Rosindo sa Panta diya sa Talisay city sa Negros Occidental ang iyang message maayong gabi sa inyo pastor og sa tanan nga naminaw okay salamat no may gabi diha og salamat sa pagpaminaw o pagsunod diha ninyo. O niya dinhi sa ato ang mga viewers nga wala nakahatod og mensahe gulang nagview sa gihapon ato lang tingbon sa pagbasa o niya panahon sa pagtubag sa pangutana. Ako ibalik ang panahon diha ni Brother John. Okay, daghang salamat pastor. Ato ning basahon nini ginaman lang ni og paluap god sa atong gihisgutan kagabi o kaganinang buntag. Okay. Nga naman sir, nga sila di man gyud matuhay na araman magsigig bundol sa SDA. Mauni ang kuan, mauni ang wa ba gipaluap po diha sa imong cellphone pa dili kay katuro bang pangtanaha kinini ang gikan man to diha sa imong text. Oo. Na ay follow up diha po dato? Wala. Wala. Okay. Ngano man sir nga dili man gid na sila matuhay. Nagsigi man gid sila og bundol sa SDA. Okay, kamo siguro murag mabag-uhan mo aning mga tawhanaa, no? Mabag-uhan mo aning mga tawhanaa. Kini sila gitawag ni sila og mga offshoot. Kung imong tan-awon ang Merriam Dictionary, ang word nga offshoot gibutang dito nga separated from the main stem. Sa laing pagkasulti sa duol-duol pagyud sa word nga offshoot, saha nga ninggimaw kilid sa pinakadako nga punuan. Mauni nga sila mga saha ni nga nagpaila pod nga pareha sa punuan. Unya, kini sila wala gid ni mapakita nga ilang kaugalingon nga mga doktrina gawa sa mga haka-haka o kuro-kuro lamang sa huna-huna. Una, dili na sila kalabot diri sa Seventh-day Adventist Church pero magsigi og panghilabot. Kung imong tan-awon ni sila, ihulagway nimo, paghulagway ning ako ha, di ba nag-ingon ang Ginoo sumala sa Mateo 24:14 ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tanang tibuok kalibutan ngadto sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan. Sa ato pa nga ang maayong balita ipawali sa bisan diing dapita, bisan diing lugar, bisan diing nasura o bisan unsang pinulungan na. Dinhi sa Pilipinas, dunay 87 ka klase sa pinulungan sa atong nasod sa Pilipinas. One of the very linguistic country of the world is Philippines. And we are very proud as a Filipino. Kining 87 ka klase sa mga sinultihan, apil ni pag-ingon sa Ginoo iwaling maing balita sa tibuok nga kalibutan, tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan. Kabuto ni unya ang gisulti, unya moabot na ang katapusan. So ang barometro sa katapusan sa kalibutan kung ikapaabot na ang maayong balita sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga kini sila maoy tinuod ug kamatuoran. Pila pa man ka mga siglo ang atong hulaton una pa mobalik si Kristo moabot ang katapusan. You know why? Dinhi lang sa Pilipinas wa pa sila makaabot nining 87 ka klase sa pinulungan ug sa tanang katawhan. Only Pilipinas lang. May balita tibuok kalibutan. Ug kini sila mo imong tanan halos dili nimo makita sa tanang mga lugar o dapit sa bisan asa sa kalibutan.
kung naa may imong makita, mapunit-punit na lang nimo, mapudyot-pudyot lamang. Karon, kung sila'y atong tugutan pero di lang nato uyunan nga naa nilang insakto og kamaturan, kanus pa man kaha mobalik si Kristo ug moabot ang katapusan sa kalibutan, kay dili pa maninimo sila makit-an sa bisan diing naong o dapita sa kalibutan. Unya, kining maing balita, kinahanglan maning iwali. Karon kamo diha sa inyong mga puloy-anan. Tanawa kuno kung makakita ba mo oning mga simbahan nila? Wa. Unya, magpatuo nga mo insakto mo kamaturan, awa man pa manghilabot anang ilang mga pagtuo. Pero ang problema man lang gud, kay sa ilang pagkagikan diri sa Adventist, naunsa ba nga ang Adventist ra man po sige naghilabot? Munang mahulagway ba nimo? Ha? Nga ang Adventist gipanalanginan ni Ginoo nitubo nilambo kini. Ug unya kung imong ihulagway kay ang Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 6 nagsulti man. Ha? Nga nagingon nga ato ra guni basahon kining gihisgutan dinhi sa Salmo para nga makuha ginyo ang punto. Unya dayon og naapay mo paluap ani ato sa gihapon ng pag-agi gayon, no? Apan ugwa na aw karon ra ni nya gisgutan nga nag-ingod dinhi nga sa Salmo 1:1 kung dili anaas ano sa 1:2 nag-ingod 1:2 kung dili anaas kasuguan ni bagyang kalipay o sa kasuguan ni palandong siya sa adlaw sa gabi o siya may sama sa kahoy nga natanom daplin sa kasapaan sa tubig nga nagdala siyang bunga siyang panahon kansang dahon usab dili malaya ug bisan unsang gibuhat sa mga kamot magmauswagon. Akong ihulagway nga ingon niining pagkasulti sa gahom sa Ginoo nag-uswag ang Seventh-day Adventist. Ingon nga sama sa usa ka kahoy nga natanom daplis kasapaan. O niya nga sa tubig nga nagadala siyang bunga sa iyang panahon kansang dahon dili malaya ug dili sa malaos ug sa buhat siyang kamot magmauswagon. Sa pagsigig panghilabot ining mga opsyot diri nagikas Adventista pero nagpabilin nga wa gid malaya ug malaos ang Adventista, pabilin ning nag-uswag. Ihulagway nato kamo magisulti din ni kahoy. Ang kahoy bisag unsang klasihas kahoy, makita nimo nga ang kadaghanan ana niyang iyang dahon color green. Taliwana niyang daghang kahoy dunay masagol nga laing kolor diha nga yellow. Kung imong tan-aw na, kung matandog na siya, nagtapot man tuod na diha sa sanga, pero dali ra nang mataktak kanang mga dahuna nga yellow, ang dugay kana gyung green. Sa ilang pagkahulog ana, mo ni sila mahulagway nimo sama na sila sa mga hulog nga dahon gikan sa Adventist. Pero ang dahog mahulog na aron mas tungod. Bisag unsaon nimo nagpatuyok ra ng dahon, dili na mo palayo na aron mas tungod. So mao ning mga tahuna magpatungod-tungod ra ni. Wa man ni mga simbahan, manood po ng simbahan sa Adventista, imbis nga ilang padasigon palig-unon magigsunan, ang ilang dadon diha dili pakigdait kundi pakigpahit. Ingon ini ang kahintanga. Karon, magpatuo po ni sila nga sila'y insakto. Sila mo'y tinuod. Ha? O maninggi kuan nila, mga kinaiya nila, sige haghilabot ang kinini ang Adventist. Pero bisan pa niya na wagid magpabi na kuan ni nagtubo ang Adventist, nag-uswag kini. Apan gisulat na ng daan matod pa dinhi sa gisgutan sa Biblia nga gikan ra diha sa inyong taliwala mga tawo nga magsulti og mga binalitad. Asa gikan? Diri ra na magunsa magsulti og mga binalitad. Una nga magpatuo nga sila'y una o sila'y insakto. Naaro ni 20-30 o gikan ragayod kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magsultig mga binalitan aron pagpanira sa mga tinunan ngadto kanila. Diin gikan? Gikan ra. Diha sa sulod nga magsultig mga binalitan ngadto sa mga tinunan aron sa pagpanira nila. Dili ni sila manulod og mga simbahan
sa ubang pundok ari ra punis Adventista pagsulod ini nila gubot ang simbahan nga naman dili man pakigdait ang naas ila kung dili pakigpahit unya kasagaran pod naa may pipila ka buok sad nga madala nila kung imong surion mga tao ni nga mga bilbilo ng daan ug skabaw pa mga kiang-kiangon mga lisa-lisahon na nabikil na jud ahing abinig po sa ila awdra na mag-abot ang ilang mga furya na magsigilag pangdaot sa Adventista. Pero kung atong tan-awon sumala sa gisgutan dinhi, ha? Matud pa ni San Pablo gilagway na ning daan, diha na manigan adto, no? Matud pa ni San Pablo sa iyang ikatulong libro sa 14 ka mga libro nga iyang nasulat dinhi sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 6, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kanimo sa grasya ni Kristo ug nibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Maayo sa mamalitok. Mao ni silang kainta nga aning mga tawhanaa. Ug unya wa ni sila lain nga hatagan atensyon ang Adventista ra aron mamira ngadto kanila mo ni gisgutan sa Biblia. Mao nga ang pasidaan ni Kristo sumala sa Mateo 24:4 magbantay kamo nga walay magapahasalaag kaninyo. Kung atong tan-aw dinhi ang paghulagway ba sa mga naisulat sa Biblia, nagingon matud pa sila nga namahawa kikan kanato apan sila dili ato. Sumas 2:19 ng Juan. Kay kung sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan namahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. So namahawa ni sila. Pero daan na nagsulting nagikan na sa inyo mga tao diha magsultig mga binalitad magpamira sa mga tinunan ngadto kanila. Tungod niini mga kaigsunan kining programa nga inyong gipamatian ayaw na muingon sa inyo ayaw na hasula ang inyong huna-huna tali ni ining mga tawna. Kaganina, nabati ninyo ang gibasa ni Pastor Tirana sa mga contribution niya. Kabantay mo, lahi na ang tunada sa akong sinultihan kay gusto ko na kining mga tawna mabadlong na sila. Kay mangsunod sa program, panglawgaw lang. Panglawgaw lang. O niya, naatuoy pangbasa nga nag-advise tunay counsel si Mrs. White nga biyaan ang pagkaon ug unod kay usana sa mga causes nga naa diha magikan ang dagko nga mga problema sa balatian sa lawas. That is counsel. Pero ang konsepto nga og moka og unod dili maluwas kay ang vegetarian ray maluwas mao na problema. Paghisgot og health reform, tandaan ninyo na dili na kay naghisgot nagpasabot lang og vegetarianism. So mala sa nihunang Korinto 3:16 ang atong lawas templo sa Espiritu Santo ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo dinhi sa sulod nato. Importante nga dunag health reform pagreporma sa maayong panglawas. Wa na nagpasabot nga didto ra ginaintended ng puod nga reform dito sa kininiang kuan dito sa pag-vegetarian. Malikon ko dili ni supak 100% uyon ni saludo ni sa vegetarian lifestyle but nung ka nga himuon ninyo ni nga barriers o obstacles sa kaluwasan sa tao nga ang maluwas katurang nag-vegetarian ang nagkauno duwa kay sa Biblia atong gibasa nga ang nagkaon sa unod nga gidili sa Ginoo mo iyang pagasunugon sa kalayo. Pero wa kay mabasa din nga ang nagkaon sa gitugot sa Ginoo di maluwas. Ganina, unsa man tong pagbiyo ganina? Kanang Levitico 11, kahayag ba na nga gihatag ngadto sa Seventh-day Adventist? Yes, nganong dili man pulong man sa Ginoo. Unya sumala sa Salmo 119:105 ang nag-ingon ang imong pulong mo'y kahayag ug lamparhan sa akong agyanon ug mga tiil. Pulong na sa Dios pero una ang Levitico kay pulihan nila sa ilang kaugalingon lang nga teorya. Karon kung imong tan-awon kini bagud sila sumala sa SOP ang hatagan og imong ta
merito o kredito nga naa ang kamatuoran nila. Kung tanawon ko na nato sa manuscript sa page 129 sa 1905, nagingon, the Seventh-day Adventist Church the world over is the true church, and this is the name that God has given us, and we cannot now step off the foundation that God has established. Karon kung imo ning lantaon ning puntuha kini pagkasulti idagandagan na ka. Nga naman, ipalabas na ang Seventh-day Adventist karitula na lang, angalan na lang, kituan as ila ditong tinuod insakto. Mao na nga, ayaw na lang mo padala, ayaw mo pagpalipat kay nahisulat na nga daan. O ang tanang mga offshoot, but pasabot, pundok nga nagigikan sa Adventista, parihara ni silang attitude, pariharag mga kinaiya, magsigig pamahit, magsigig panghambat sa mga Adventista. Samtang unta ipawaling maing balita sa tibuok kalibutan, pero halos dili nimo na makita sa tibuok kalibutan o makita man nimo hastang mahita gyud kayo. Tudlo ekonomi. Kining Northern Cebu mura og usa ka syudad nga only ang bugo. Diin makita nato ang bugo og unsa gyud kaniadto og karon. Grabing pag-uswag, pagtubo sa bugo. Malinaw, dili bayolente ang mga tao. The only city of Northern Cebu, murag 7 ni kalungsod dinhi. Ang norte, usa ka syudad. Pero tudlo ini og asa ning ilang simbahan. Wa. Kaya itong simbahan sa una dere, murang tong karwas. Gihimong tigumanon. Wa pod mag-uswag. Nagkatag-katag, mamungkag. Tungod lagi kay kini sila, dili man gyud ni muuswag. Magpabilin lang ni sila nga magsigig paghot, magsigig usig, magsigig pamahit sa Seventh-day Adventist. Pero ang ato dinhi ang pagsulti ug pagwali sa maayong balita. Well, sa dili pa dire, may kinakumpleto na mig. Salamat in taon kay gikaluy-an nga giduaw mi dire ni Pastor Merjon Kabagi. Kini bang pinangga nato nga kauban ug igsuon, mingawon man ta. Og dili makig-uban sa ato, may kay karon gani giduaw mi kay amo man in taon ning pinangga, kay amo man ning kamanghuran sa among team. Unya magpamingaw-mingaw sa ni ano ni sabot ra man gyud pud ni nanay kay kami ra sa hibaw na nin hibaw ra man unyaw mo hibaw ra man unyaw mo pila ka adlaw unsay iyang gikabisihan ani karon atong huwaton nga siya lang mutug-an anis inyo dili kami. Well, pastor, ipalihog na kog basa diha sa atong monitor, pastor. Okay, salamat Brother Jono. Diha karon sa atong screen sila gihapon si Brother Will tumakas. Niya ato sa ning basahon og una ang nasa ibabaw Bibeth Market Lideros Branzuela Orsal. Ang iyang message, good evening Pastor, Kuya John, Kuya Libby, God bless and more power. Okay, salamat. Dahil nalimtan ni mo dahil to amo to Miss Dubai ni di si Pastor Merjon Kabagi, kini siya single but not available. Daga na Pastor, daga na. Ayay. Sina si Bibeth? Bibeth Market Lideros Branzuela Orsal. Oh, dalaga na. Negotiable na. Di na may pwede ani Virgin. Di na mo pwede kay not available mo. Pero ako lang na bang gisulti kay aron ba pod nga matunhay. Okay no, niya diha sab si Barwell tumakas ang iyang message. Good evening sa tanan ug ilabi na gid sa akong mga ginikanan dira sa Vicensina, Tubuso, Negros Occidental ug sa mga kasilinganan nga nagapamati sa programa. Be open-minded lang kamo. God bless you all. Okay, salamat no. Diya sab si Edwin Iscari ang message maayo. Pastor, mayong gabi ilihog ko great kay Tio Hernani Tayaktak sa kay Brad Nibal Almunicar, Brad Jerry Ofiaza, Papa Nonoy Iscario ilabi na kay Tio Lino Tayaktak. Salamat. Nya diya pa sumpay si Brother Ruel tumakas yang mensahe. Bot pasabot kay mga saha ramani sila o offshoots, dili ni sila original, mga fake ni sila nga SDA gadala sa ngalan sa SDA pero sige atake sa SDA, sige pangita sa mga diferensya
Onya Malaysiahan daw ang Malaysiahan daw mga perpekto ni sila, onya mamingwit ni sila sa aquarium sa SDA nga original under sa General Conference or GC. Okay, salamat Brother Ruel, no? Niya diya sab si Sister Gloria Ferrer sa Lutupan. Di man mi kakita ni Merjon God. Diya sa man guning gamay ram niya mong kamera ko din Sister Gloria Ferrer. Ara bilang kay mo kuan man ni ron, mo sulti man ni ron, kita gin mo ani ron. Kuan man ni. Kana na ang nahalin naman ni hapit. Niya diya sab si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Ang iyang message, love this. Bot pasabot nakauyon siya sa explanation, no? Or kanang May gabi mo diha engineer. Niya diya sab si Wilfredo Cañete. I'm listening. Ang iyang gisent diha mi sa baterya, no? Ano no sa Kumbado na? Kumbado. Oo, pero taga kuana kanang Carmen. Silinga na ni Brother Mario Alquizar Suito siya na. Niya diya karon sab si adri sa atong mga viewers nga wala nag-send og message. Ato sa gyapong ma-review ang pangalan nila ni Engineer Catayas, Florida, Amuri Sigarinos, Tambungon, Jing Oslington, Australia, Junior Nueva Clavis, Deris Bogo, Isday Adventist Mambahaw, Griselda Cal, Gritchi Novela, Desiree Leal, Arman Dinaiga, Tris Jamin Jaime, Wina Lideros, Nancy Branqui Orsal, Bibeth Orsal, Sinyo Moniz Tikilio, Berdondons, Tambungon, Kim Brian Binag, Vincent Almunicar, Marjeline Ilustrisimo, Jordan Cabigkes, Roy Bermoy Laruya, PJ Colastre, Salyuman Gamad, Saladaga Reno Pansoy, Vincent Etormab Star, Jimina or Himina Itang. Sa pagkakaroon mo pa nito nakita din sa atong screen. Ni Adia sab si Adiana, nanay message si Sister Gloria Ferrer. Ay nakita na mo Sister Gloria. Niya diya sa message si Ma'am Pretty Miss Simons, take na si Pastor Merjon, no? Iya ni ngan pa manini. Ngan pa manini nga pagumangkon ka man pastor, no? Pagumangkon ni ni Ma'am Pretty Miss. Niya diya sab si Nancy Ranky Orsal, yung message always listening here. God bless everyone. Okay, salamat, no? Okay, mo adto ta sa unahan sa paghatag dugang pagtagad may tungod sa pangutana nga nagisgot ngano kuno magsigig pangatake ba to, Brother John? Sayon ra gyud kay na nganong nagsigig pangatake tungod kay kato bitang tan-awon na bitang mangga bitaw nga daghag bunga. Mao ginilabayon ang daghag bunga. Unay kuhit-kuhiton kay maibog ba? Unya mura po masina, no? Mao ginay hinungdan nganong sigihag atake. Murag dugit-dughiton, aron gyud nga matagak. Pero kung duna say ligon nga pagsalig, pagkupot ug pagtuo Dios Ginoo, di gyud na matagak bisag kapila pa na dughiton. So ingon na mga higala. So nganong nihingon man ko nga sama sa mangga kay kun atong tukion manggod mga higala ug mga igsoon, ang ilustrasyon nga gihatag ni Ginoong Hesus dinhi sa Juan kapitulo 15 nagisgot manggod Ginoong Hesus dinhi. Ang title ani si Jesus og ang tinuod nga tanom nga paras. So naghisgot pud ta og mangga, no? Sa tong basahon ni ang giingon ni Ginoong Hesus sa kapitulo 15 sa Juan. Mao ni gisgotan, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras og ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang bersikulo 2 nagingon, ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon og ang tanang sanga nga mamunga kini iyang hinluan aron mamungag labi pang daghan. Ang bersikulo 3 nagisgot, kamo nangahibalo or nagahinlo sa tungod sa pulong sa akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. So dunay gisgotan si Ginoong Hesus mga higala nga tinuod nga punuan. Unya kining punuan na kinahanglan ang tao nga nangalagad sa Ginoo magpabili ni anang punuan na. Unya kadtong nagpabili na ng punuan na, matod pa na Ginoong Hesus, ako magpabilin kaninyo. Nagingon pagisinahan, maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kun magapabilin kini siya sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kun magapabilin kamo kanako. So kung atong tan-awon og hulagwayon mga higala, ang punuan
masiparit gani ang sanga niya na unsa may pasabot diya na. Adi gyud makabunga ang kasagaran basta maputol, mamatay or mabuwag sa punuan, malaya, malaos. Nagingon pag-isunahan ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang nagapamungag daghan kay gawas kanako wala gayod kamoy arang mahimo. Versikulo 6. Ang tao nga dili magpabilin kanako igasalibay siya sama sa sanga og malaya og ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. So delikado day mga higala kung di ta magpabilin diha sa punuan nga mao si Kristo. Unsa may pasabot nga na magpabilin sa punuan? Kung ang pagtulon-an ni Kristo mga higala, doon na siya gihatag nato nga sumbanan, o niya kita wa gani ta mosunod niya na, awa na ta magpabilin sa maong punuan. Nasimang ta. Bot pasabot, nagmarkot-markot lang ta sa tong kaugalingon nga dili na mao atong punuan. So kung nato paging tanahon kay kasagaran man gud mogamit na sila og mga libro, mogamit na sila og mga pagpamatuod onya basahon ra ba nila pulos mga pinutol-putol onya kining mga libro basahon na mga libro ni Mrs. White onya ang ilahang gibasa wa nila gisubay sa insakto kundi ilahin ng hatagan og ilang kaugalingong interpretasyon. Sama pananglitan magbasa mahitungod sa pagka-vegetarian. Imo-ingon dayon nga naghisgot nga ang mag-vegetarian mao'y maluwas. Pero kung atong tan-awon mga higala, si Mrs. White wa siya moingon nga kani mo'y sundo ninyo ang akong mga sinulat. Naingon gani siya sa The Great Controversy page 595. Mao ni gisgutan ni Ellen G. White. God will have a people upon the earth to maintain the Bible, and the Bible only as the standard of all doctrine o basis of all reforms. So magisgot katag reforms, so atong gamiton ang Bible ra gid is the standard. So karon mga higala, magsige sila pamahit sa as SDA, unya ang gigamit nila sa pagpamahit dili man ang Bible kundi ang katumang gitawag og Leisure Light. Pero si Mrs. White nagisgot man siya nga kung mag-reform ta, ang atong gamiton sa tanan nga standarte may tungod sa reform dili ang ihang mga writings kundi ang Bible or ang Biblia bala ang kasulatan. Ay mo na yung gingon nga the standard doctrine and the basis of all reforms. So dunay ligas dunay ligas nga nahimo kung atong ipasubay sa mga writings ni Mrs. White. Sa sunod gingon pa gido, the Bible and the Bible alone. Mayon gitag the Bible alone wa nay lain is to be our creed, the soul bond, union, all who bow to this holy word will be in harmony. Our own views and ideas must not control our efforts. So kana dato mga idea or mga kinini ang kanang views pagpanglantaw, adi day nato kontrolon pinaagi sa atong mga paghago. Mato ba dire, man is fallible, but God's word is infallible. Kung mingon ta nga ang tao pwede ra nga masayop, pero ang pulong sa Dios di gyud masayop mga higala. Instead of wrongdoing with one another, let them exalt the Lord. Matod pa din kung magbuhat mo sila sayop, mingon sa da, biyain na sila. But exalt the Lord. May ipasigarbo ang Ginoo. Mabasa kini sa The Review and Herald December 15, 1885 og sa book Selected Messages book page 416. So ato ning makita mga higala nga maun sige sila pamahit tungod kay sila nagahimo man og konklusyon sa ilang gipangbasa nga imbes insakto ang ilang gibasa gibutangan og sayop sa ilang hunahuna. So atong padayon nagbasa ang atong mga viewers karon mga higala diha si Brother Roel Tumakas ang iyang message kining mga offshoots sige gamit og SOP o Spirit of Prophecy. Unya dili man ni dapat kay ang SOP gibilin kini ni Sister White before siya namatay sa SDA under the umbrella of General Conference. Kung mogamit man god mo og SOP, siguraduhan ninyo nga dili ma-mislead aron dili mga saag og ma-misapplication. Kay si Sister White nagsulti regarding my testimony, time and place must be considered. Tinuod na. Niya diya sa message si Sister Gloria wala ang tingog. Okay raman ang tingog dire kay makita man sa monitor Sister Gloria.
Okay no, wa naman ko ilang nakita din sa tong screen. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjon. Mayong gabi sa tanan natong at suking pagpaminawan ug saban sa sabot sa tong pagsubya ni nga kagabion. Mayong gabi kaninyo. Pila ka mga gabi pugyod mga higala mga igsoon nga nawala pugid ta o sumana bagid kaha tungod kay naala kita ginakabisihan kaning inyong ubos nga alagad mo tuluyan na punta sa tipong sa mga batanon muipon na punta dres mga pundok sa mga kini ang minyo. So nagplano lagi ta nga nagminyo muna nga mao gini ang ginakabisihan mga higala. So na mga kakulian na mga kakuan-kuanon, so mao na nga atong ipangitaan og remedios para madayon gini. Okay, bisang pa may nga COVID. Harita mga higala sa pagdugang pa sa tubag sa maong pangutana, wala magkubir na gini ng buntag. Mao na nga wa kay ko kasunod na ini. Pero kini nga mga topic higala kani adto pagid ni no nga kanilaging muraog sa pagkaon na po ni Kuya Joe, no? Maapil na po ang kaluwasan nini nya mayngon na po nga nagkaon o gunod di na po kuno makaluwa di na gyud kuno maluwas. So mao na po ni nga mga sitwasyon nuna. Pero atong tan-awon mga higala ug atong basahon ang Biblia naghisgot gyud na diha unya ang Ginoo gid pud mismo nag-allow o nagtugot sa tao nga pwede siyang makakaon og karne o mga unod, pero pili lang gani kadto lang mga karne o katong mga hayop nga mga mahinlo. Mo bitatong sa arka bitaw 7 ang mga mahinlo o 2 ang mga dili mahinlo, kay ang 7 human man gud sa lunop wala may makaon, wala may vegetation kibali. Mo na nga gialaw sa Ginoo nga makakaon ang tao og karne. Mo na biha didto nagsugod ang pagkaon og karne. So og atong tan-awon gialaw sa Ginoo ang pagkaon og karne bisan pa manggay ni atong daan nga tugon. Og pag-abot nato diri sa bag-o nga tugon mismo gani sa Ginoong Hesus mikaon man gani og isda. Bot pasabot sa Ginoong Hesus mikaon sad og unod. Isda unod mo na. Okay. So, klaro kaayo higala. Ug atong tan-awon ang ikaduhang Pedro 3 bersikulo 14 niingon diri. Tungod niini mga hinigugma kay nagapaabot man kamo nini mga butang nga naninguha kamo sa kakugigayod. Nga mga okay. Ari ta diri pita sa 16. Ingon man sa tanan niyang mga sulat nga kanila ginapamulong niya kining mga butanga nga ang uban kanila mga malisod nga sabdon nga ginatuig sa mga burong o mga mahuyang. Buot pasabot mga higala na manggwitaw na po mga katawhan nga nagbasa tod sa Biblia pero ginangon diri ginatuis. Unsa ni ginatuis ko diyon ginabali o buot pasabot gilubag kana. Buot pasabot mga higala nakahibaw na gud unta tos kamaturan lubagon pagyon. Kami nga mo wa may ingon nga nangigo mi sa ilaha, wa pud may ingon na nahira mi sa ilaha, ato ang nitubag lang pud ta diri. Kay kami nakahibalo lang pud nga kamo nakahibalo na pud mo sa kamatuoran. Okay? So og atong tan-awon diha ang buhat 4 bersikulo 12 nag-ingon diha. Og diha sa lain walay kaluwasan gikan sa bisan kang kinsa. Kay walay lain nga ngalan sa ulam sa langit nga nagahatag sa tinuwala sa mga tao nga diha kaniya mga luwas kita. But pasabot binaagi kang Ginoong Hesus maluwas kita. Ug pulang pa sa kadong Pedro nga sa Ginoong Hesus ang iyahang mga tulad diri may usa nato ka mga ehemplo atong angay nga sundon. But pasabot sa Ginoong Kristo ni kaon man niana wala problema kung ato sa dang kaunon. O gitugot man sa Biblia wala problema nga ato na nga kaunon. Og atong ipalabaw diha ang pagkaon o labi na ning pagkaon o muno di maluwas wala ginato na makita diha sa Biblia mga higala. Nung kaog atong kaunon ang mga wala gitugot sa Ginoo diha siguro na atay problema. Natay dako kaayong panubagon may tungod sa tong kaluwasan. Okay? So ako lang ihata lang dugang panahon diha kang Brother Libby aron sa paghata og katin-awan pagid niining tanan.
Okay, digang salamat sa pangutana no nga gipasupot dinhi mura man ni og mura nig matawag og follow up nga pangutana tungod kay pangutanang gitubag kaganihang buntag no naghisgot bahin ni ining puntuha. So karon mopuno lang ko og gamay mga higala bahin ni ining puntuha magpagkaon man gud to ang gisgutan kaganiha no. Si Ellen White naghisgot siya dinhi nga diha sa sulod sa katawhan sa Ginoo na ay vegetarian na apoy dili within the church dili kay mugawas sa iglesia. Ako ni basaw na sumala sa atong mabasa dinhi sa The Ministry of Healing sa page 133. There is real common sense in dietetic reform. The subject should be studied broadly and deeply, and no one should criticize others because their practice is not in harmony with his own. Not all can eat the same things. Foods that are palatable and wholesome to one person may be distasteful and even harmful to one another. So gipadayag din galas itong nabasa nga dunay common sense may tungod sa pagreforma sa pagkaon. Kinahanglan daw ang suhito tun-an, palapdan, palawman ang pagtuon og walay usa nga tugutan sa pag-criticize sa usa tungod kay ang iyang gipractice dili uyon sa gipractice sa uban. O vegetarian ka o niya imong gisaway ang uban tungod kay wa nag-vegetarian. Ingon Sir White, dili tanan nigakaon sa samang mga butang. Dunay pagkaon nga laming kaonon sa usa ka tawo pero detestful sa ato pa way lami og peligro sa uban. Sama pananglitan kanang kuan na may mga tao nga ganahan kay mo kaog beans pero alang sa uban pod kuan pod kanang allergy pod siya na ganahan mo kaog talong pero ang uban pod allergy pod sa talong ingon ana nga sistema. So mo nag-ingon din nga naay pagkaon nga lami alang sa usa ka tawo pero way lami og peligro ngadto sa uban. So mo nag-ingon nga dili criticize ng uban tungod kay ang iyang gi-practice dili sama dili tungod kay gi-practice sa uban dili sama siyang gi-practice. Munang kun ato sang tanawon ang Roma 14:3 mahigala dinhi sa bag-ong maayong balitang Biblia nagsulti po dinhi nga dili pod magsinawayay usag-usa. Ako na ko basahon no atong itanawon sa Biblia dinhi sa pulong sa Dios nga bag-ong tugon. Ang tumutuo nga mukaon og bisan unsa. Bisan unsa kanang mukaog isda, mukaog karne, mukaog utanon, bisan unsa. Di wa na maghisgot nga mukaon basta atong gibawal sa Ginoo. Ang tumutuo nga nagakaon sa bisan unsa, dili angay musaway sa tumutuo nga utanon lang ang ginakaon. So naghisgot ni vegetarian og dili. Klaro ha dili musaway ang sa utanon lang ang ginakaon. Og ang tumutuo nga utanon lang ang ginakaon dili usab angay nga maghukom sa nagakaon og bisan unsa kay managsama silang gidawat sa Dios. So diri sa sulod sa Seventh-day Adventist na ay vegetarian na apoy dili pero wa gyud magdaot ang mga vegetarian nga Adventista ngadto sa wa nag-vegetarian og ang wa nag-vegetarian wa pod modaot ngadto sa nag-vegetarian. Kay mo na giingon ni San Pablo og ingon pod Sir White tong gibasa ganiha dili tugutan nga dunay usa nga mutamay ngadto sa tungod kay ang gibansay sa uban dili pareha sa iya. Okay, wa naman tay time higala ako gibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levy no. Ato sa ning padayon nagbasa ato ang mga viewers dinhi karon diha nakiguban nato sila si Rhea May Itang ayang message I'm listening niya from Carigara, Leyte. Okay no niya ato sang suwayan nigtanaw ato ang mga viewers dinhi sa kanini ang wala mag-send og message atong tanawon ni Dre. Dia si Ria Itang sa pigini. Rock Gravel Juna Saltarin niya Roy Laruya sa pani Nuli It Kubanis o niya dia sa si Leslie Ako na sa Badmanol, may gabi daw Badmanol.
gagahom na Diyos nga naa ka sa trono sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa inyong pulong. Panalangin ni ang nagapanginan. Ikaw magapakamayo kanila. Kani ang magapangayo tungod lang kang Kristo ng matuon na Diyos o malalawas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpanginaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may have you with the truth, but it will never compare you with a lie. Kau kamu, isam yaw ang